Sa silingang lalawigan sa Bohol, nasakmit sa masakop sa Dawis Police Station ang ginudahang shabu nga mobalor sa 10.5 million pesos atol sa bypass operation sa barangay Dao, Dawis. Nasikop ang 23 anyos nga si Bartolome Milka Atizon Jr. alias Tom Jones mulupyo sa Panglao, Bohol. Mato ni Police Thomas Jen Xiong sa Dawis Police Station nga nasakmit nila ang pinakiting ginudahang shabu nga gipasok sa usa ka Chinese tea bag. Nitimbang kini og kapin sa kilo nga adunay street value mo kantidad sa 10.5 milyones pesos. Gipang himakak sa suspek kamay kasayuran siya sa pagpamaligya sa illegal nga drugas. Wa na mulawat og pamahayag ang suspitsado. Magatubang og kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang dinakpan. Kinina ang labing daghang shabu nga nasakmit sa lalawigan atol sa bypass operation karong tuiga.